Sure, basig na buak. So, hello guys! Welcome back to a new video, and for today's video kay murag di man kay importante atong video karon kay mag-unbox raman tag 100k YouTube silver play button. So, di man kay siya importante oy. Char na bitaw. Feeling ra kayo oy, feeling ra jud. So yeah, hello guys, welcome back to a new video, and today we are going to be unboxing our 100k YouTube silver play button. Oh my gosh, naabot na jud siya. Kabalo ba mag 2 weeks ko naghulat usa ni siya maabot kay gi-ship nila ni siya kaning silver play button mga around October 29 ata to nila gi-ship, and then na-receive na ko siya November 12, which is Tuesday. Wow, gi-inform pa. So yeah, ato ni siya gi-unbox karon. Also gi-kuan din ako niyo, gitabunan ako ni diri nga part kay malay mo mapakita dira sa video ang location sa mong balay basig adtuon mi ninyo na unsa naman na. Char OA. So yeah, ako ni siya gitabunan kay kuan daw. No ID, no entry. Look, si connect. So yeah, for today's video i-unbox na jud nato ni siya. Also ato din tabunan okay. Di man ni sponsored ni YouTube. Wala, dili sponsored. So yeah, ato ni siya i-unbox for today. Excited na kay kung i-unbox ni siya kay dugay pud biya ta nagulat no sa siya maabot. So yeah. Wawawin ang lahat sa aming pag-ibig. By the way guys, make sure to watch the whole video kay na ako'y mga comments ninyo diri kay I've asked you guys sa ako ang kanagong community post nga kuan pagbutang mo mga questions ninyo dito nyo ara kadaghana gi-print jud ako ang inyong comments kay para mabasa na tug tarong. So make sure to watch the whole video kay pangtubago na ko yung mga question like unsa akong real name, mga inana and everything, kinsay na-inspire sa ako ang gihimo na ko ni akong channel, mga ana nga mga questions ato ana siyang pangtubagon. So yeah, let's go to the unboxing portion of this video. Ana na dayon, unboxing na dayon kay aron makita na to dayon unsay unod aning karton. Malay mo gi-scam ra ko ni YouTube no. What if gi-scam ra ko niya, gibutangan ra ni bato. Kay medyo kuan man siya, bugat ba siya? Hindi man siya kayo bugat pero murag na siya weight basta. So mag-unbox na ta, let's go. Tinuod na dyan ni unbox na dyan nato ni siya. Hala, excited ako. Oh my gosh. Okay, let's go. Oh, kirig-kirig ng dayon. Ay, wala pa gani. Hala, abrihan na dyan na to siya, guys. Oh my gosh. Asa pa ni siya abrihan? Ay, diri pa day. Okay, so diri. Ato ni siyang i-ano. By the way, naday ko gamay nga cutter. Very cute kay siya nga cutter. We are going to use this for today's video. Pang-abri sa ato ang box nga gamay. So yeah. By the way, kuan day no, wala na ko kaabot sa kadugong YouTube play button nga kadung dagko kay nag-update man gud sila inani nakagagmay. Sayang no, wala ko kaabot ato nga ang mga YouTube play button man gud dati is dagko sila mga around ni nani ata kataas. Yeah, so karon murag gi-reduce nila ang size pero okay ra man gyapon, at least kadawat gyapon tano. Blessing gyapon na siya. So yeah, let's go. Abrihan na to ni siya diri. Suda pud ani abrihan oy. Gitape ra man unta ni. Guys, mahadlo ko abrihan nga naman. Mahadlo ko abrihan ni ba kay kuan basig mabuak manggod. Kulba pud ta ani oy. Napa diri. Ay diri ba? Ay okay naman. Hala, abri na siya. Hala, ayaw sa, oy, ay sa. Hindi ko labaan. Hala guys, walay unod. Char. OA. Hala, kabalo lagi si YouTube. Kani among ginapangita. Kay wala na may panghugas og plato. Nagpadala silang sponge. Hala, nagpadala mo silang sponge na to no kay manghugas tag plato ron. Ginapa-remember ni YouTube nga daghan pa mig hugason dito. Anyways, kani. Okay, ibutang sa nato ni Daplin no kay kuan. Sa gabal. Sa gabal. So yeah, na sila gihatag o nga. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at youtubecreator@societyawards.com. Guys, mabalaan dyan yung mga gikuan effortan nila kay baga ang papel. Guys, baga ang papel. Baga ilang papel nga gigamit. Balaan mong gi-effortan dyan nila ba?
So yeah, wala kani pa lang gani na excite na ko, wala pa ta sa play button nga part guys, wala pa ta sa play button nga part. Okay, so naapa sila yung murag isa diri ka papel ni ay sige ka palid nag-under man ko electric fan. Init kayo guys, init kayo. Wala na ano dito sa diri karon na ako ipakita ninyo takloban sa nato ni. Takloban sa nato na kaya to sa ding basahon no. So, ingon dire ni YouTube. Dear Charo. Dear Charo, naging maalaala mo kaya. Okay, ang ingon niya diri kay, do you remember your first subscriber? Actually, ako ang account akong first subscriber, guys. Ako ang... Grabe. You're 100 or you're 1,000 subscriber. Chances are you do. Yes, remember na akong first subscriber kay ako man tong account. Ako dito siya account. Chances are you do. And we know that you'll definitely remember your 100,000 subscriber. Actually, makita na ko sa YouTube studio ang mga subscribers. Akong pinakauna o ako ang pinaka-latest na subscriber. Makita na ko sa settings. Yeah, gi-inform na ta mo kay OA man ko. Your fans may have found you while searching YouTube, learned about you through a friend, or maybe you showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, your audience stayed and their numbers increased because of you and the community you've built. Grabe man ta magbasa ani mo ra man tag di kahinga, di naman noon mahinga lagi magbasa lagi. We're proud to honor your impressive milestone of reaching 100,000 subscribers with the Silver Creator Award. Congratulations! Hala, na. Guys, excited na ba makita ang silver play button? Excited na ko. We know that you have many more stories to share with your community. And we know your fans can't wait for you to amaze them even more with your commitment and creativity. Wow, sana all. So keep creating, keep building. We can't wait to see what you'll do next, and we're here to support you along the way. And who knows, when you reach your 1,000,000 subscriber, we may just write to you and ask, do you remember your 100,000 subscriber? Wow, kaya si YouTube ay. Yours sincerely, Neil Mohan, YouTube CEO. Hala, oh my gosh! Personalized ako dyan yung taguan dyan. Taguan dyan nato rin siya guys kay kuan dyan siya, milestone dyan siya. Ako dyan yung ikuan, dapat dili ni siya makumot within 5 years. Ano, good. So yeah, ipadaplin sa nato ni Dere. Padaplin sa nato siya Dere. And the moment you've all been waiting for, naana dyan siya. Naana dyan siya Dere. Oh my gosh, excited ako guys. Kabala ba mo karon kay kuan man ron, December 10 ko nag-record karon pero i-upload ako ni siya, I think sa anniversary sa atong channel, which is December 31. Mag 2 years na ta sa YouTube, and also birthday dahil sa akong mama sa December 31. Wala po ko kabalo nga gihimo din ako akong channel December 31 day birthday ba dito sa akong mama. So yeah, advance happy birthday to my mother. Ay pero happy birthday na ay kay December 31 man ako ni-upload. So yeah, happy birthday po dahil sa akong mother. Please comment down below og happy birthday kay birthday sa akong mama karon. By the time nga na-upload di. So yeah, ready na ba mo? Oh my gosh, guys, sinaw kaya siya guys, sinaw pa siya sa akong agtang. Okay, ready na ko. Guys, are you ready guys? Hala, guys, cute kay siya, cute siya. Wawawin ang lahat sa aming pag-ibig. Uy, libay kay ko. Naka-receive taginani nga award. Cute kayo siya. Cute siya. Murag ako. Wala. Anyways, ato sa ni siyang kwaon sa kaning giraffe nga cellophane. Kaya dada siya dere. Uy, grabe. Mura siya salamin guys. Makita ni may mong nawong dere. Oh, makita ni mong nawong dere. Ito ang cellphone. Ako cellphone ako gigamit mag-record. Anyways, yeah. Hala, mali ilang spelling sa it's upaw. E. Hala, it's upaw. Try lang. Tama kita lang spelling. Basig mo kalit og comment sa YouTube ba nga ano. Hala, mali di ang spelling. Ulito na to nigsan. O era bit ako YouTube. O era. Tama kita yung spelling. Anyways, so cute kaayo siya. Ay, asang nani siya ka ng murag stand? Ay, wala siya murag stand. Pero na siya murag holes dere o nga. Pwede nimo siya isabit good sa wall. Hala, cute kaayo guys. What do you guys think? Mas gamay na ang size ni Ron compared sa dating but like at least nakadawat gabon ta diba? Napa sila yung murag isa diri ka. Saan ni? Ay wala ra di ni guys, wala ra na. Recognize your team. Share the recognition by allowing your team to purchase a personalized creator award. Ay so meaning pwede ta magpalit atong kaning-kani oh. Kita ba ninyo guys?
Kita kani. Kana siya. Pwede ta makapalit. Pero I think na ay bayad. Mahal ata ang bayad. Pero soon, palito na to soon. Also, YouTube, wala ko'y team. Kabalo ba mo, ako rata na naghimo. Ako ga-edit, ako gahimo sa thumbnail. Ako tanan, guys. Ang kuan sa ako ang mga videos. One-man channel rata. Hala, ang galing. Napadagoy ni kuan. Wala naman di ay. Wala siya lang ngunod pero nani Kada maning murag pareha gud ato mga silica packets nga inabutang sa mga sapatos kay aron inig mabasa kay kuan. Kanang murag ang silica gel man god or unsa to mga silica beads kay gina-absorb nila ang water. Lo, naging science class man unta ni kalit no sa man ni. So yeah, hello ano mura ako gisip wala kay lakon ko. I wanted to thank you all so much for subscribing sa akong channel kay wapo ko ka-expect no maka-reach tag 100k. Grabe no 100k no daghanan no. O ka-expect no maka-reach tag 100k sa YouTube. So yeah, thank you all so much. Dream ra ba jud kay nako ni as a child dati nga maka kuan grow og audience, makapakatawa kog mga people, mga tao and everything in every kana. Wala, grabe wala ko lang maingon. Happy ko na-receive na to ning award. Anyways, moving on. Ay, wait lang. Ato ni siyang i-display na to ni siya. Dapat diri. Wait lang, guys. Magkuha sa kong butanganan na to. A few moments later. Guys, wala ko laing nakita nga kanang pwede mo butangan ani. So, kanina lang fish bowl. Kanina lang. Butang na to siya diri. Di ba po ninyo makita, di ba? Dili ninyo makita. Dili ninyo siya makita, guys. Ay, wait lang diri. Ha? Nay, di man siya kadaog. Kadaog ba siya? Ay, kadaog dahil siya. Binakong dili kadaog. Wala, ang galing na natay. Silver play button. Tinuod dyan di siya. Anyways, let's move on to our question and answer portion. Kay daghan kay mo, Daghan kay mo questions para nako. Grabe, makahubog. Makahubog siya, guys. Daghan kay mo questions. Pero ato rin siyang tumagon. Okay. Nabuak. Ang galing. Nabuak. Ako saan ni Puson. End of the video sa ni diri nga portion. Grabe naman ni ka-tridor nga fishbowl. Uy, nabuak. Gihatagan pa ko niyang limpyahon, guys. Kaya naligid siya. Nabanggaan magod na ko ba? OA magod guys. OA ko. Kabalo mga OA ko. Okay, let's continue. Kay murag OA kay ang fishbowl nahulog. Nahulog siya na buak. Okay. Kita na ko alternative kani akong gibutang kani lotion. Lotion ako gibutang. Sudlanan sa lotion akong gibutang. Sagdila na guys, ato ra nang tabunan ang hala dara tong kuan sa fishbowl nabuak Naipis ato niya nga nabutang dara. Anyways, tabunan na akong lotion kay dili ni siya sponsored. Dili siya sponsored guys, pero malay mo. Hala, malay mo. Okay, so karon daghan kay kog yaw-yaw no, magtubag na ta sa inyong mga questions. So yeah, let's go. Okay, so ang first question is from the Yes Vlog 11614. Wow, taas ang username mo. Anyways, medyo taas iyang question. Yan siya. It's upaw na ako yung mga ginatusok ko sa mga kuan glass fragments, guys. Naapaday nabilin nga kuan diri. Nabilin sa mga nabuak. Okay, continue. Daghana siya question. Uy, 7 ka buok. Okay, ito bago na to na siya. Let's go. First niyang question. Taga-aha ka, Luzon, Visayas, or Mindanao? I live somewhere sa Mindanao. Yeah. Next, do you have a sport and what is the sport? Actually, dili man ko tong sporty type na person, pero I like playing badminton. Yeah, badminton. Do you like animals? Yes, I like animals, of course. What time do you do live? Actually, wala kay ko ga live kay magod busy, magod masyado sa school no kanang dagan kay mga himuon nya pag-abot diri sa balay di na ko maka-live kay gusto na ko magpahuway good or maghimo og mga himuonon Do you go to a private or public school? I actually go to a private school right now nga senior high school nako. But tong elementary ug junior high school ko kay I go to a public school. Kay sa pag-elementary man god
public school teacher man gud akong mama, grade 1 teacher siya. So nag-uban-uban ra ko niya guys pag elementary hangtod grade 6 sa public school ko. Ay, ang number 6 dili man dai ni siya dili siya question kay ano man dai pwede pa shout out please. Shout out to the Yes Vlog 11614. Okay, next niya is who is your favorite music artist? Actually daghan kog favorite nga music artist like si Sabrina Carpenter, si Ariana Grande, pero ang most favorite na ako kay si Melanie Martinez kay ganahan jud ko sa way nga mag-write siya songs kay dili siya afraid nga kanagong mo tackle about topics nga murag uncomfortable ang uban nga i-topic good, like for example naa siya dito yung topic nga kanang kuan, it's about sa mga broke, although di man ko ka-relate pero kuan lang medyo sad lang uban yung songs kay kuan man good, it's about a broken family kadang dollhouse niya nga music god kay kuan, it's about a broken family like there are different things going on in the background niya, abi lang sa uban kay perfect family sila and everything pero dili good to good inside the house kay murag dito na jud makita nimo ang kuan mga things nga dili maayo nga nahitabo dagan kay siya songs nga kuan. Also Mrs. Potato Head niya nga song kay it tackles about kuan kanang dili ka required nga mosunod sa beauty standards sa mga tao kay gihimo raman to nila. You are perfect just the way you are, dili nimo kinahanglan og plastic surgery magpatangos jud kag ilong kay maunay pasabot sa uban nga gwapo ka or gwapa ka kung tangos kag ilong, kung dagko kag lips, kung imong mata isingkit ba or dili. Dili nimo kinahanglan i-change ang imuhang sarili para lang jud maano nimong uban para i-love kanila. Wow, grabe. First pa lang din ako. Grabe, wala pa ta kahuman day guys. Daghan pa day no, daghan na kay ko giyaw-yaw guys. Siguro kuan man gud pinaka favorite artist jud ako si Melanie Martinez man gud. So daghan jud kog maingon sa iyang music kay lalong kay mga meanings oy. Nayoban nga dili na ko pwede i-mention dito kay kuan kanang kasi ta. So next is Vinmix_TV and iyang questions. Ala na siya 6 ka questions. Daghan na uy. Okay, unsa imong real name? Okay, ako i-reveal akong name pero dili siya tong full name jud kay i-search niyo akong account sa Facebook daghan kay kog wala na delete nga account. So, akong real name is Rio. Rio akong real name. Actually, na-reveal na ata na ako akong name a couple of times sa TikTok. Kaya naman ko yung second account nga, I'll show it here sa screen somewhere. Nara siya dira, guys. Nara dira akong account somewhere sa screen. Next is, na kay crush or uyab or single ra? Wala ko'y crush, karon. Wala ko'y uyab, single. Yes. Unsay favorite game nimo sa Roblox? Actually, wala ko'y mapili nga favorite game. Pero if i-change akong question, favorite genre of games sa Roblox kay horror jud na ako. Anything horror. Basta horror. Kay makalingaw man gud kay mo syagit mo gud kag kalit. Murag mo gawas yung adrenaline rush og pinakalit ba kay mo kalit ra gukod ang mga ong or something ana. Next is unsay imong favorite food? Actually, daghan kog favorite nga food. Ganahan kog humba, ganahan kog sinabawang gulay nga naay kuan kalabasa jud. Nami kalabasa para sa ako. Favorite jud nako nga gulay ang kalabasa. Next, unsay imong favorite song? Favorite song from kung sa favorite artist nako, akong favorite song from Melanie Martinez is kuan. Mrs. Potato Head jud kay positive kayong meaning ang kanta nga. Di nimo kailangan i-change imong sarili or mo-follow sa standard sa ubang tao para lang ma-love kanila. Kung love jud kanila, dili na kanila kinahanglan ingnan nga i-change imong ilong kay flat or anything. Na positive ang kanta. Next is unsa na ka na level sa Dress to Impress? Unsa na gani ko sa Dress to Impress? Ipakita lang ako diri sa screen guys, kinakalimot ko unsa na ko nga level or unsa na ko rank sa Dress to Impress. Pakita lang ako diri sa screen ada. Here. Na siya diri, tura siya. Na ba siya na edit man ako? Self na edit ni mo self. Edit na niya. Next is Roblox si friend ko. At it's Opaw. Hi Opaw, pa shout out Pud Pao. Shout out kay Roblox friend ko. And I'm your huge fan. Sana all, i-promote na tika as electric fan sunod. Kini akong question, pwede ka maka-vlog balik og kanus apod? Actually, I'm planning in the future nga mag-vlog
kung kalimbawa mag-travel me or something sa bakasyon, ana, gusto na kong i-vlog, pero maula mo ko mag-record sa gawas, good. Siguro mo to kung gustong i-improve sa akong sarili nga, di ko maula magsinabaan sa gawas or mag-vlog. Kaya actually, yung makita ta in person, very very hilumon ba? Kanang, dili ko tong first nga mutingog dayon, good. Okay, next na to is si Lovic C4G. Amo to, sana pagbasa mo yung username, basta mauna to siya. I have a question about when did you start Roblox? Do you mean kuan kanang when did I start playing Roblox kay kuan? It was around, I think, November 2021 tong kuan nag-start kog dula og Roblox kay Minecraft kid jud bi ako dati. Emot nga nung na-fan ako kalit sa Roblox ba. So yeah, mao to. So yeah, inato November 2021 mga around yun anak ko nag-start og play og Roblox. Next is from Forever EN7. Congratulations Pao, malingaw ko sa imong videos, labi nang magdula kag mga experience. Anyways, ang question ako para nimo is, what is your inspiration in creating content? Or kanang who inspired you to be a content creator? Para yan raman na, oy, hahaha. By the way, congrats ulit and more achievements soon. Thank you, Forever EN. So, kinsa ang nag-inspire sa ako, who inspired me to create content? Actually, kabalo ba mo, fan kay ko ni It's Funny. Tapos kani akong channel, English channel man unta ni. Pero kay nakita man gud ako ang content ni kailan man ni Debs, sa TikTok. Nakita na ko yung content nga inko Bisaya siya ba? Bisaya inko wala man di kay tay mga YouTuber gud nga Bisaya nga gamer pa jud ka nang magdula ba. So yung ko what if ako na lang tong isa sa mga ato. Naman ko yung mga nabalaan ng mga channel nga Bisaya gaming channels pero dili kaayo ba? Wala kaayo. So na ako din rin idagdag ko sa ilang mga ka-OA-han. So, yeah. Yes. Si Debs ug si It's Funny jud ang nag-inspire sa ako nga mag-create og content. Wala na, nalingaw ang ko nila. Malingaw jud ko.